Hello mga kabisdak, karon dadun ta mo sa isa ka restaurant diri sa may Alriga nga barato na pero wala gitipid ang serving ug ang lasa. Maski din inyo mabasa tanan ang menu pero makita ninyo sa presyo nga barato ra gid siya. Paglingkod namo na demi complimentary nga sabaw, ya magi-order nga combo na ano po siya iced tea. Kani nag-order mig additional calamari tag 15 ra ni siya. Isa na mo ka combo nga order kay seafood kare-kare nga na po siya bagoong then duha ka chicken lollipop with iced tea with rice pagid siya. Kinsa may magtuo nga tag 20 ra siya. Kini sweet and sour shrimps o kanang rice nya duha pa jud ka chicken spring roll with iced tea pa 20 ra gyapon. Kini kay squid adobo with two chicken spring roll o rice with iced tea 20 ra gyapon. Ing dugang na lang sad mi og buffalo wings tag 15. Oh, sakto-sakto pong pagagutom na mo ba kay murag medyo late na mi naabot dire. Ali, mga unta. Ang Kanibangka Restaurant dali ra kay tultulo na ara sa ubos sa Dakay Hotel. Adto lang mo sa Algorer Mall, Alriga ato sa Mamoske makita na ninyo ang hotel mismo. Sige, Sulay, scroll up na. Bye.